na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Yun ba din taon ka? Kaya? Ano tanawan eh? Ang bahag ka na ni Mama Krising. Oh, baag kinin ni Tita Krising. Kung mauna, uwa mo na ka si Mama Krising. Niar siya sa mansyon nila. Eric, kinahanglan pang hitaon tas Mama Krising. Magpatabang ta ni Madam Lily. Doon mo naging ko sa mansyon. Magbanta lang ko nga huwag makakita sa akong pagsoda. Okay lang kung si Wilma ang makakita na ko. Oh, mulaos na ko sa luyong. Mupid-pid ko dapit sa kusina. Mayo kimingaw na ang ubo sa mansyon. Oh, uy, miyabli ang pultahan sa kusina. Oh, si Madam Lily ka na may kawas. May dahan siyang basket. Oh, murag mulakaw siya. Para asam itong basket kaya kita. Asam ko to siya painguna. Tuwa siya pa doon sa kakawayan. Nagdash ang flashlight. Unsa ka ano kung ako siyang sundan. Tuwa na siya paingon sa ngitngit na bayan sa kakawayan. Sa gidiling kakawayan. Madam Lily! Madam! Madam Lily! Oh, Madam Lily! tingog karon ni Ila og ni Eric. Madam Lily! Madam! Huwag ba siya din sa kusina? Siya ang kwarto. Basin kong misoda siya ang kwarto. Panukdok lang, Eric. Madam Lily! Madam! Wa din sa mansyon si Madam Lily. Oh, Joel. Miabot ka na di ay. So miyabot. Dito ra ko sa taas. Ipahuway ko kay gilantan ko. Ay lalag pumakak ka. Misulti na sa Wilman ako. May gilakaw ka. Misultin niyo si Wilma. Naibaw ba sad si Madam Lily? Wa mi unahuna nga sutihan siya. Kung i-share lang nimo, namo ang resulta sa imong lakaw sa prisuhan. Yung pagkinbihan na da. Joel, ayaw na nagkawayas, Wilma! Nga na nahibaw mang kangawa din sa mansyon si Madam Lily! Dalila, atong sundan si Joel. Kinahanglan may bawat ta sa iyang lakaw. Wilma! Joel! Pidan mo. Yan ka? Sabaya! Anong gisultihan man mo si Ila og Eric ha? Nga nilakaw ko? Ha? Nahibaw na di ay ka? Di ba nagsabot mata? Nga kita lang ang angin mahibaw sa akong lakaw? Ipaunsa pa man na nimo nga gisundan man ko ni Eric dinis kwarto nimo. Og nabuking naman nga wa ka din eh. Nga nung misod na sa din eh. Tungod kay nangita sila sa mama ni Ella. Oh, usa. Gusto sila mangutanan nimo kung nakabantay ka ba ni Mama Krising ni Ella. Kaya wa naman din sa mansyon karong buntag. Usa. Mao na. Oh, Joel, may mga magsulti ta. Joel, uwa ka ba makabantay ni Mama Krising kaganin ang buntag sa imong pagbiya din eh? nga nung ako man inyong pangutanon. Nga kamuman ang nag-uban sa kwarto ni Mama Krising nimo. Wa na siya sa akong pagmata. Abi na kong nangandam na sa siyang lakaw. Oh, milakaw ni tingali to siya. Wa siya malakaw. Tungod kay naapay ang tanang bag. Napasok sa ilawang kama sa pikas kwarto. Oh, unsa? Tinuod ka Ella? Naa pa ang bag sa imong inahan? Naapalagi. Buti pasabot. Nga wa siya mo pauli sa syudad. Pero wa man ko makabantay niya ganina. Kadlawon ko mibiya din sa mansyon. Mingaw ko yung palibot. Kung mao ka na. Wala ing nahibaw kung hain karon si Manang Krising. Eric, kinahanglan makita na to sa Mama Krising. Dadlo ko. Ay, wa nilain. Gikidnap na to siya sa anino. Hilong-hil mo, oy. Kaklaro ana Ako bitaw sa una, kalit lang sa kunawa. Unya, dito na ko makamatngon sa ilawom sa tunnel, uban sa anino. Eric, pagitao na to sa Mama Krising. Nasusi na ba ninyo ang tanang kwarto inimbaya? Uwa pa. Okay, mga natong buhaton. Joel, ngano nakasiguro magkangawa din karon si Madam Lily? Tungod kay nakita na ko siya, nga migawa siya ganina agi sa kusina nga pultaan. Og nagdato siya basket, tuwa sa paingon sa kakahoyan nga gidili nga sudlon.
Unsa? La, unsa man kay ang gibuhat ito, Jewel? Importante gyud tingali. Kay nagdama sa basket. Aw, basin ko nag-picnic siya dito. Saba di ay gamitan ang utok ni Wilma ay picnic ng naong mo. Way mag-picnic o gabi ang dakoy na unsong ka. Naibaw ka ba ko na sa isuot sa basket nga gida? Wasad. Eric, pagitaon na natos mama. Sige, unahon tagsun ang kwarto ni Amahan. Pero, sa dili pa. Joel, sultihi una mi sa imong lakaw sa presuan. Ay, nagkasuko na ko, Jewel, ha? Sultihin na lang mi sa imong lakaw, good. Wa ko'y nakuha sa akong lakaw. Patay ng tiguang nga kailan ni Enrico kirat sa prisuan. Unsa? Wag yun kay nakuhang information dito. Bisag gamay na lang. Wa lagi. Dali na ila. Pangitaon na nato ang imong inahan. Samtang wa pang balik si Madam Lily din sa mansyon. Gungit-git sa kwarto ni Amahan. Pasigaw na tong suga. Pero, basin masuko si madam kung makita niya nga nagsiga ang suga din eh. Aw, sultihan na to siya sinul. Nga nangita ta ni Tita Krising. Ako na'y pasiga. Nana, hayag ng kwarto. Eric? Naunsa man ang kama ni Amahan? Nagkagubot man ang hapol. Bitaw, murag dunay nagigda diha. Husto ka. Mura tuod og dunay mihigda din eh. Posible nga si Madam Lily ang nihigda din ila. Dali, atong siksiko na palibot. Basi na ara sa suok-suok si Mama Krising. Nakatog. Dali na. Jewel, ani lang ta sa kwarto, ha? Dili lang ta mutabang nila na ila sa pagpangita sa iyang mama. Jewel, noon sa magkadiha. Kahilo man sad ni mo ron, oy. Wa ko'y ganang musulti. Oh, asa man ka? Ni barog man ka. Tabangan ako si Ila sa pagpangita sa iyang Mama Krising. Uy, hala, uy. Ay, akong biyay din sa kwarto, oy. Basin ko mo ani ang anino. Eric, tanawa ang sahog. May mga lapok man. Agi sa sapatos ka na. Murag sneakers man ang sapatos ang tunog nga milama sa sahog. Ila, may nakasud din sa kwarto ni Aman. Oh, Eric. Kinahanglan mangandam kita, Ila. Unsa itong andaman, Eric? Mag-andam tang ikapanalipod sa atong kagalingan. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!